O karon sa itong balitang espesyal na diskubrihan sa usa ka grupo sa mga researchers sulod sa usa ka langob duol sa Greek-Albanian border ang pinakadako nga spider web sa tibok kalibutan nga gihimo sa kapin 111,000 ka mga lawa-lawa. Matod sa mga researchers sa Sapientia Hungarian University of Transylvania sa Romania o Cave of Sulphur o sa itong nga langob sa Southern Europe gipuy-an sa dili mabangbang nga colony o sa ka spider megalopolis nga gihimo pilagi sa duha ka mga fiber species o spider species nga iniusang napuyo sa usa ka pinasahing ecosystem. Among web dunay gilapdon nga 106 square meters nga naa sa bungbong sa langob duol sa entrada niini nga dunay libuan ka tagsa-tagsa ka mga panel shape tissues diyang ila kini nakita napuno sila sa pagdaig, respeto o kalipay. Ilabi na nga gipuy-an kini sa duha ka klase sa lawa-lawa, ang arachnids o Tegenaria domestica nga mas maila nga lawa-lawa sa kabalayan o Prinirigon vegans. Posibleng ang kangit-ngit sa langob ang rason nga dili kinanay ang duha ka klase sa lawa-lawa nga nagsalig lang sa mga masaag nga insekto.